For the eternal repose of the following souls: Jose Jr., Nemesio, Josikima, Alejandra, Esmeralda, Montano, Hilario, Magdalena, Jose, Boyna, Alicia, Felix, Pablo, Mercedes, Rosario, Carlos, and also in Purgatory, offered by Liti Lim. Mass for the souls of Reverend Father Jose Lapina, Father Bobby Paraguya, Monsignor Patricio Alcasarin, Father Osias Nonoy Palarca, Father Nilo Niminyo, Father John Nabalis. Mass for the soul of Jaime Bacalso. Mass for the souls of Yunela Andresa Epitacio, Eugenia Danilo Rodolfo, Senior Rodolfo Jr., Jose Rosita Pasita, Lualia Eulohia Magdalena, Lucilito Jumar, Mark Kevin, Vicente Lolita Cardinal Ricardo Vidal, Reverend Father Jose Lapina, Monsignor Carlito Pono, Father Ferdinand Suarez, Father Nilo Niminyo, Herminiana, Herminia Fortunato, Agustin Gina Presidio, and Paterno Jose Ontal, Edgardo Dinampo, Father Osias Palarca, Alvin, Arvin, Fernando, Emilia, and also in Purgatory, offered by Bijoy. Mass for the souls of Selvia Binondo, Herino Binondo. Thanksgiving Mass for the safety sa bagyong Tino o sa tanang kalamidad nga naagian. Pasalamat sa grasya sa kinabuhi o sa tanang grasya nga nadawat. Petition Mass, healing, enlightenment, reconciliation, conversion, deliverance of sinners, especially to Dixie, Ashley, Harry, Harley, Arthur, Heidi, Conrado, Jennifer, Glenn, Rosel, Grace, Elaine, and for reparation of our sins, for the souls of Angel, Rose, Kyle, Lucita, Teresa, Arcadio, Sabelo, Clementina, Emilia, Merly, Lucia, Toribio, Saturnina, Carico, Antonia, Enrique, Blas, and also in Purgatory, offered by Civis family. Mass for the souls of unborn babies, aborted babies, all departed relatives and friends, for all people who died from COVID-19, and for all poor souls in Purgatory, especially the forgotten ones. Daghang salamat, ug maayong gabi ka natong tanan. Paliog mangluod alang sa pagampo sa proseso sa kanonisasyon sa alagad sa Dios, Arsobispo Teofilo Camumot. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Makagagahom og kanunay nga buhing Dios, sa imong grasya kang gugma alang kanimo, mao ang naghimo sa imong alagad Teofilo Camumot, sa paghalad sa iyang kinabuhi diha sa pag-alagad kanimo isipari ug obispo, o sa kakinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon, makanunayon sa pagampo ug manggihatagon sa gugma alang sa kabus ug sa mga nanginahanglan. Itugot ngang iyang mga hiyas, maghatag sa tanan ug makanunayong panigingnan, ug makita sa simbahan nga ngay siya ibayaw sa kadungganan sa altar, isip timaan sa imong kaayo alang sa pagpasidungog ni ining imong alagad. Mapaubsanon kaming nangalyupo kanimo, ngay mong itugot kanamo kining among gipangayo, dini ibungat ang imong pangayuan. Sa ngalan ni Hesukristo among Ginoo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kayusal sa Espiritu Santo Dios, sangtod sa kahangturan. Amen.
Ama namo anaka sa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylo kami sa among mga sala. Maingon nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualo sa kami sa kadautan. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Palihog manglingkod.
Palihog manindog alang sa Angelos. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang anghel sa Ginoo may pibalukang Maria, ug nanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babay nga tanan, ug bulahan ang sabakan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, siampo kayo makasala, karang sa oras sa kamatayan. Ania ang ulipon sa Ginoo. Matuman ni Kratos sumala sa iyong pulong. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babay nga tanan, ug bulahan ang bunga sa sabakan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, siampo kayo makasala, karang sa oras sa kamatayan. Ug ang pulong na himong tao. Umpiyo sa uban ka na to. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa babay nga tanan, ug bulahan ang bunga sa sabakan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, siampo kayo makasala, karang sa oras sa kamatayan. Iampo mo kami, Santa nga Inahan sa Dios. Maraming ko sa mga bisaad ni Kristo. Magampo kita, ang grasya mo nangamuyo kami Ginoo. Ibubo sa among mga kasing-kasing, aron kami nga pinaagi sa pagpahibalo sa anghel, nasayod sa pagkatao ni Kristo imong anak, tungod sa iyang kasakit ug kamatayon sa krus, madala unta ngadto sa mahimayaong pagkabanhaw. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ngayon sugdan ko ng gahapon sa mga katuigan ng walang katapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Palihog mang lingkod. Umanhi ka, ayaw paglangan Ginoo, ang among kasing-kasing, nagahulat kanimo. Umanhi ka, og lamdagi king kadulom, ang mga kanasuran, nagmasulubon, ang pagdumot ug ang pagkamapaytason, nagdala ka namo sa dakong kapildihan. Umani ka, ikaw ang among gilauman, luwasa kami sa kadautan. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala. Aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, pinaagi sa pagpahibalo sa anghel, nasayod kami sa pagkahimong tao ni Kristo imong anak. Ibubo ang imong grasya sa among mga kasing-kasing, ug pinaagi siyang pagpasakit ug pagpakamatay sa krus. Dad-a kami nganha sa himaya sa iyang pagkabanhaw. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo,
Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Misulti pag-usab ang Ginoo kang akas. Pangayog milagros sa imong Ginoong Dios. Bisag kini adto sa kahilanman sa Siol o sa kinatumyan sa langit. Apan miingon si Akas, dili ako mangayo ug dili ko sulayan ang Ginoo. Ug miingon si Isaías, busa pamati ubanay ni David. Dili pa ba igo ang imong pagsamok sa mga tao, nga imo naman usab nga samukon ang Dios? Busa ang Ginoo gayud, muhatag kanimog timaan. Og kini mao ang usa ka batan-ong dalaga, manamkon og moanak og usa ka lalaki. Og nganlan siyag Emmanuel. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pasudla ang Ginoo kay siyang hari sa himaya. Pasudla ang Ginoo, kay siyang hari sa himaya. Sa Ginoo ang yuta ug ang iyang kapuno. Ang kalibutan ug sila nga nagpuyo niini. Kay iya kining gitukod ibabaw sa kadagatan. Ug iya kining gibuhat ibabaw sa kasubahan. Pasudla ang Ginoo, kay siyang hari sa himaya. Kinsay makatungas sa bukid sa Ginoo, o kinsay makabarog sa iyang balaang dapit. Siya kansang mga kamot, wala mga sala, kansang kasing-kasing malinis. Siya nga wala magtinguha sa mga butang nga makawang. Pasudla ang Ginoo, kay siyang hari sa himaya. Makadawat siya og panalangin gikan sa Ginoo. Ganti gikan sa Dios nga iyang manluluwas. Mao kini ang kaliwat nga nangita kaniya, nga nangita sa nawong sa Dios ni Jacob. Pasudla ang Ginoo, kay siyang hari sa himaya. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma.
Gikan kang Pablo nga ulipon ni Kristo Jesus, gipili pagka-apostol nga gitawag sa Dios aron magwali sa maayong balita. Ang maayong balita dugay nang gisaad sa Dios pinaagi sa iyang mga propeta o gisulat diha sa balaang kasulatan. Mahitungod kini sa iyang anak, ang atong Ginoong Hesukristo, sa iyang pagkatao, kaliwat ni David. Sa iyang espirituhanong pagkabalaan, ipadayag siya nga anak sa Dios, uban sa dakong gahom, pinaagi sa iyang pagkabanhaw. Pinaagi kaniya ug tungod sa iyang balaan ngalan. Gihatagan ako sa Dios ug katungod sa pagka-apostol aron pagkabig sa tanang katawhan, aron mutuo sila ug mutuman. Lakip kamo nga anaa sa Roma, nga gitawag sa Dios aron maiya ni Hesukristo. Busa gisulatan ko kamong tanan diha sa Roma, nga higugma o gitawag sa Dios aron mahimong iyang katawhan. Hatagan unta kamo grasya ug kalinaw sa Dios nga atong amahan ug sa Ginoong Hesukristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat, Sis. Abliang among mga kasing-kasing o Ginoo, aron pagpamati sa pulong mo. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni Mateo. Himiyaon ikaw, O Ginoo. Mao kini ang kaagi sa pagkatao ni Hesukristo. Ang iyang inahan nga si Maria sinayura ni Jose. Apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siya sa lalang sa Espiritu Santo. Si Jose nga iyang pamanhunon, tao nga matarong. Apan dili siya buot nga pakaulawan niya si Maria at ubangan sa mga tao. Busa naglaraw siya sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Samtang naghunahuna siya niini, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo, pinaagi sa damgo ug miingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok sa pagpangasawa kang Maria, kay ang iyang gisabak lalang sa Espiritu Santo. Manganak siyag batang lalaki ug nganli siyag Jesus, kay luwason niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala. Ug kining tanan nahitabo, aron matuman ang giingon sa Ginoo, pinaagi sa mga propeta. Ang usa ka babaeng ulay, magmabdos ug moanak og lalaki, ug nganlan siyag Emmanuel, nga sa ato pa, ang Dios ania uban kanato. Busa sa pagmata ni Jose, gituman niya ang gisugo sa anghel, ug gipangasawa niya si Maria. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. Manlingkod, palihog. 5 na lang kaadlaw mga kaigsuunan, Pasko na. Masud sa atong usa ka kamot, 5 ka tudlo ang paghihap, 5 na lang katulog, Pasko na gayon. Apan ang atong
misa karon, misa kini sa Domingo. Kay anticipated Sunday Mass, mangkining atong alas 6 nga misa sa gabi. O ugma o kining misaha is the 4th Sunday of Advent. Mao nga atong gidagkutan ang ikaupat nga kandila sa Advent candles nato, mga kaigsuunan. O nining ato ang pagpangandam alang sa Pasko, ania si Jose, ug ang iyang papil sa pagkatao sa manunubos, o papil niya sa atong kaluwasan. Karong adlaw ang annunciation, ang pag-ingon ni Mary nga yes. I am the maid servant of the Lord, be it done unto me according to your word. Kagahapon, ang papil o ang role ni Zacarias. Unya, the other day, the same gospel passage nato karon o ugma, mo'y gospel. Unya, the day before gayud adto, ang papel ni San Juan nga magbubunyag. So karon ang papel ni San Jose nga kun wala pa niya pangasawa si Maria, wa untay magmabdos nga Maria. Nganuman, tungod kay kung way bana ang usa ka babae, kaniadto batuon. Sa ito pa kung way bana, wa mangasawa si Jose, gibato na unta ang mahal nga Birhen Maria. Ug kung gibato na ang mahal nga Birhen Maria, dili maanak si Jesus. Ug kung dili maanak si Jesus, dili unta kita maluwas. Ug kung dili kita maluwas, ang mahitabo, sirado unta ang langit hangtod karon. Mao nga pagkadako di ay sa papel ni Jose, mga kaigsuunan, nga naabli ang langit. Usa siya sa mga rason niini. Ug atong tan-awon kung giunsa ni Jose pagdawat sa pulong sa Dios. Pagdawat sa mensahe sa Dios ngadto kaniya. Una sa tanan, pinaagi sa anghel. Tungod kay gibutang dinhi, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo pinaagi sa damgo ug miingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok sa pagpangasawa kang Maria. So ang anghel di ay mga kaigsuunan. Moingon dayon kita. Wa man ko kakitag anghel. Tingali wala ta kakitag anghel tungod kay una sa tanan ang atong hunahuna sa anghel katumang yung dunay pako. Kung dunay pako o kung dunay mutungha nga binuhat nga dunay pako, makaingon ta nakakita akog anghel. Pero ang anghel baya sa Old Testament walay pako. Gani ni adtong miaging adlaw usab nga maoy ebanghelyo kini karon nga atong gibasa. Ang ebanghelyo usab mahitungod ni adtong asawa ni Manoah. Asawa ni Manoah. Unya ang anghel mitungha kaniya. Ug ang anghel pagka lain kunog panagway, pagkalain og hitsura. Sukwahi sa ato ang naandan nga panabot sa anghel, nga pagkagwapa o pagkagwapo sa anghel nga dunay pako. So, posible di ay mga kaigsuunan nga kita nakakita nag-anghel, nakatupad nag-anghel. Mao nga ato kining atong pag-ampuan kanunay, unta ang anghel nga moabot sa ato ang kinabuhi. Bisan si Abraham, dunay tulo ka lalaki nga iyang nakitaan, iyang gipasuod sa iyang tent, o iyang gipakaon, iyang gitagaan og hospitality, ug mga anghel daay kadto sa Ginoo. So, dili lang dunay pako, kundi mahimo og ngilad o gitsura ang mga anghel. Ug posible nga ato na kining nakita. Ug labaw sa tanan, ang anghel ang iyahang tingog. Kanunay gayud nga
mag-remind ka nato. Gikan patas pagkabata, giingnan na kita, adunay kitay anghel nga magbalantay. Nga maoy mohatag ka nato sa maayong mga panultihon, tambag. Na ayaw ka nagbuhatag, kay dautan ka na. Samtang ang pikas, ang anghel sa dautan. So, doon na gayon. So, si San Jose, tungod sa anghel, nakahibalo siya sa kabubuton sa Diyos. Ug labaw sa tanan, ang pulong sa Diyos. Ang sacred scriptures, tungod kay matud pa sa atong ebanghelyo karon, ug kining tanan na hitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa mga propeta. Ang usa ka babaeng ulay magmabdos ug moanak og lalaki, ug nganlan siyag Emmanuel. So pagkadako di ay sa role usab sa pulong sa Dios sa Biblia. Sa Biblia sa atong kinabuhi sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Pagkaswerte nato nga ang Biblia dali ra kayo nato nga makitaan ug maduol ang Biblia tungod kay on hand kanunay ang Biblia naa. Atong hinumduman nga ang printing press na invented in the year 1400s pa. No? Mga 600 years ago pa ang printing press. So before ni ana ang Biblia mano-mano gisuwat gyud ang Biblia. Mga munghi ang musuwat sa Biblia. It would take them years to make just one Bible. No? Kunya kita ang Bible naa bisan asa pero dili kita mobasa. So basahon nato atong ablihan atong Biblia kunya atong ibutang sa atong pangunahuna kasing-kasing ug sa atoang mga buhat. Amen. Manindo. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan makagagahon sa tanan. Magbubuwas sa langit ug sa yuta. Ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato. Nga gipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo. Gianak ni Maria nga Birhen. Gisakit sa sugo ni Poncio Pilato. Gilansan sa krus namatay ug gilubong. Nikunsad sa mga hinatay. Sa katulog kaadlaw na banhaw. Misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Diyos Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya, aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Ang gugma sa Dios mulungtad gayud hangtod sa hangtod. Siya ang bato nga nagluwas kanato. Busa masaligon kitang muduol sa atong Amahan, dala ang atong mga pangamuyo. Moingon kita, Amahan, patalinghugi kami. Amahan, patalinghugi kami. Nga sulod ni ining balaang panahon, sila nangulo ug nagbudlay diha sa simbahan. Dadon ngadto sa masalahom nga pagkigsuod sa Ginoo diha sa pagampo, sa paglaom ug sa kalipay. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang mga nangagtundanan diha sa pampublikong mga buhatan, musalamin sa matuod nga diwa sa Pasko, sa pagkatao diya siyang pagserbisyo sa mga lungsuranon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang nagmabdos nga mga inahan, ang mga bata nga nagtubo sa ilang sabakan, ang mga bata nga gipakataw karong adlaw, ug kadtong mga bata nga gisalikway ug biktima sa mga pangbaasubo, abuso, panalipdan ug mahatagan sa ilang tawhanong dignidad. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami.
nga ang mga masakiton o mga nagmingaw tungod sa kabalaan nining kasaulugan, mapuno sa kalipay diha sa presensya sa Ginoo nga iyang gipakataw. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga imuuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Nga ang gipakataw nga bata, mudanag sa iyang kahayag nga walay pagkapalong ngadto sa tanan, matuhuon nga mihalina. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Maluluyong Amahan, dungga ang among mga pag-ampo, ug itugot nga ang among gipangayo nga puno sa pagtuo, nga amo gayong madawat, pinaagi ni Hesukristo imong anak, nga Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Duwatan untas, Ginoo, sa kapisyo gikan sa imong mga kamot, alang sigday pagmaya siyang ngalan, alang usab sa atong ngabuslanan, sa tibugyan santos nga simbahan. O Ginoo ang Espiritu Santo, nga nagpuno sa grasya kang Maria Santissima. Magsantos unta nining mga gasa, nga aniya sa among altar. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw nga Dios, Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta, uban sa gugmang dili matukib. Gimatuto siya sa inahan nga ulay. Gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag, ug gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay, samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatawo. Aron inigabot niya, iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pag-ampo. Tugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangup ug pagdayo. Ug busa uban sa mga anghel sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya. Duyog sa ilang way hunong nga pag-awit. Santo, Santo, Santos nga Ginoong Diyos sa kagahoman, puno
sa imong himaya usawa na sa kahitasan. Daigo ng nag-aanhin sa ngalan sa Ginoo. Usawa na sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo. Nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini, aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo balikan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagkahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tugod kay imo kaming giisip, nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo. Magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimong makagagahon nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, amen, amen.
Karon magampo kita sa amahan, atong gamito ng mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos. Hamahan na mong anak ka sa mga langit, wala nang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinis sayo ta maingon sa langit. Ang kalan-una mo sa matagadlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, huwag pasayloa kami sa mong mga sala. Maingon nagabasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunuan-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang gahumogang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manasab kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsuunay. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluy kami, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay mong kalawat kinimo, apan ipamulong lamang ug mamayo ako.
Magampo kita. O Diyos nga makagagahom sa tanan, nakalawat na namo ang pasalig sa katubsanang dayon. Samtang nagkaduol na ang pangilin sa kaluwasan, magdugang usab unta ang among pagtuo o gugma sa pagsaulog sa Pasko sa pagkatao sa imong anak. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manlingkod alang sa mga announcement. Mga pahibalo, una, ang second collection sa miaging simana nga alang sa Sound System Project, may kabat og 61,545 pesos and 85 centavos. Ang atong second collection karon atong igahin alang sa Sound System Project. Ikaduha, ang kantidad sa atong Sound System Project ni kabat na og 1,054,860 pesos. Apan ang atong nakulikta may kabat lamang og 436,780 pesos and 5 centavos. Aduna pa kitay kulang nga 618,079 pesos and 95 centavos. Apan sanglit dako pa man gihapon ang kulang. Padayon ang mga kaparian nga mutuktok sa inyong mga malumong kasing-kasing. Ikatulo, ang misa sa pagkatao sa atong Ginoong Hesus sa Disyembre 24 nga atong gisabot nga midnight mass magsugod sa alas 9 sa gabi. Usara ang misa alang niini. Ang misa sa Disyembre 31 sa gabi alang sa pagsugat sa bagong tuig, pagahimuon usab sa alas 9 sa gabi. Ikaupat, ang mga misa sa Disyembre 25 Pasko ug sa Enero 1, 2026 bagong tuig, mao kining mga orasa: alas 6:30 sa buntag, alas 8 sa buntag, alas 9:30 sa buntag, alas 10:45 sa buntag, alauna 1:30 sa hapon, alas 3 sa hapon, alas 4:30 sa hapon, alas 6 sa gabi ug alas 7:15 sa gabi. Ikalima, hibaw usab nga panahon sa misa di Gallo, walay tugutan nga mo parking nga sakyanan sulod sa koral sa simbahan. Aron adunay lugar ang manimbahay sa gawas sa simbahan. Aduna kitay ibutang nga mga video monitors sa gawas. Ang mahimo nga maparkingan mao ang sulod sa Mabulo Elementary School. Ikaunom, ang Mabulo Parish Youth Coordinating Council magpahigayon sa tinuig nga Pasko sa Kabataan karong Disyembre 21, 2025 sa St. Michael the Archangel Parish, Lambusan, San Remigio. Usa sa mga komunidad nga grabing naapektuhan sa 6.9 magnitude nga linog. Manghatag ang parish youth og Noche Buena seats, dulaan ug pagkaon alang sa usa ka gatos nga mga bata. Naghangyo kami sa inyong malumo ug maluluyong suporta. Sa buot mo tampo, palihog duula ang youth o parish office. Adunay usab fundraising pinaagi sa pagbaligya og kalendaryo usa ka gatos matag usa. Ang tanang kita itampo sa gastuhon sa Pasko sa Kabataan. Makapalit mo sa booth sa atubangan sa simbahan sa parish office o mukontak kang Gia 5 Flores 099300523334. Hinaot magtinabangay kita sa pagpaambit sa gugma o grasya ng Pasko alang sa atong mga igsuong naapektuhan sa linog. Daghang salamat. Ikapito, ang mga trasis sa atong simbahan nagkinahanglan na gayud og pagligon ug hingpit nga pagpuli. Tungod kay seryoso na ang pagkadaot. Mao kini ang pinakadako ug labing dinalian nga proyekto sa parokya karon nga mokantidad og 25 milyon. Tungod niini, maglansad kita og fundraising karong Disyembre uban sa atong pagpadayon sa tuig sa Hubilyo sa paglaom. Mao kini ang mga programa sa atong pagtinabangay. Candle of Hope, mga kandila kini nga di kuryente o giporma og Christmas tree. Ang matag kandila nga pasigahon mukantidad og 1,000. Ang gustong mohatag mahimong mo-offer niini atol sa misa di Gallo. Wreath of Hope, adorno kini nga ibutang sa matag haligi sulod sa simbahan. Ang matag usa mukantidad og 5,000. Stars of Hope, big, dako kini nga mga parol nga ibutang usab sa matag haligi. Ang matag usa mo kantidad og 5,000. Stars of Hope, small, gagmay kini nga mga parol nga ibutang sulod ug gawas sa simbahan. Kini mo kantidad og 500 matag usa. Alang sa gustong mohatag,
palihog adto lamang sa parish office, atong hinumduman nga ang mga binunyagan, mao ang buhing mga bato nga nagtukod, ug nagpalig-on sa atong simbahan nga bato. Daghang salamat sa inyong kinasingkasi nga pagtabang. Gikan sa team of pastors, daghang salamat, amping ug ampo. Manindog ang tanan, ang Ginoo manaa kaninyo. Nasa pinimo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Amen. Tapos na ang misa, dada ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan, sa iyang bendisyon, at tundigo ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karunog sa gihapon, ato pagsembahon, ato pagsembahon. Manggabi.